Electric gana bunga sa manggay. Lamia mangoy, taas ang kayo bay. Pok, ikaw na Pok? Uy, Papaji, yan sa Papaji. Ikaw gid lagi. Pok, naku istorya ba? Tinuod Pok? Ha? Kung sa mana? Ingon sila Pok ba? Kagirong no kay kaglubot po ka ng ganukanuka do imong lubot do. Si Dudut nag-ingon Pok, katag-katag na dito Pok ay. Dagana kay nakabalo. Ganukanuka lagi daw, ganukugan daw ba? Ha? Gara yung sinut pabuhat-buhat o istorya. Nah, tinuod lagi, katag-katag lagi niya na. Tanawa ba sa makitaan ka to, di ba? Mga tawa to, pahiyong to katawa. Nanggigil na ba? Sinut yung nag-ingon na Papaji? Exactly. Si Dudut yung nag-ingon. Uy, walang, pangitaan na si Dudut dito. Bantay lang to si Dudut. Not good. Dut, Ayun sa man? nakuratan ka? Pero mas makuratan juga sa kong istorya karon. Ah, unsa day? Nah, wag gid ka kabalo. Nah, gipanabi ni Dudong ay nga. Bawo do kay kagbaba daw. Dudong ka manukbras ba? Agak dulu kay ki daw masulatan na daw. Ha? Ate, yun si Dudong ba? Trader kayo ba? Wag gini tinuod yun, wag gini sagol nga ate. So karon kinakabalo naman ka unsa may gipaabot nimo? Pangitaan as Dudong dito. Bantay lang to si Dudong. Uy, Papaji! Uy, Dong. Magigid kinaaka kana ko istorya sa imo ha. Ha? Unsa day? Nah, buat ka kabalo di ay. Gipanabi ni Ipok nga baho do kitag ilok daw. Manumbag naman ka baho sa mong ilok, wala ka ilag tawas di ay. Not good. Ha? Di monggot, takar ni yung tipok. Nah, tinuod lagi na, bala ka di ka mo tuo. Adto pangitaas Ipok dito ka. Bantay ni si Ipok. Wala lagi dito, wala ko nangatik lagi. Pok! Nara akong ipabot oh. Computer ka na. Computer si matang sa mutin ng ingan na kagiran yung lubot. Nataro nga, di ba na tinaod? Ha? Oo, nag-ingan na po. Suara si Ipok ko. Pok, nag-ingan na Pok. Bisa ka dadong? Kung lang ka ako gilok. Parang nakakadari. Sa ingan mo, bako baba. Buloy, takar mo ka. Ikaw man na nag-istorya-istorya. Ay, patangag pa sa kanya la. Yan ang lagot mo yung kadudot. Napilan ka karon. Ayaw, lagi pa sa ingan Pok. Oo, ko nag-ingan. Upod, ayaw po ko. Kasi ngilin ay, ako nag-ingan na. Bako kagbaba. Ang angas mo ah. Sabi! Duda ko ni ba? Yung sa din nag-ingan si Madong. Si Papaji. Ikaw dat. Yung sa pinag-ingan si Madong. Naglibak ikaw dat. Si Papaji. Hindi ko Madong si Papaji ba? Burrito na to. Wala. Alam ko na. Si Papaji na buat-buat ang istoryaan ni. Ta, may tawag si Papaji ta. Ano, nagtagtas ako eh. Asaman. Ano ka, gano'n ka. Yarar, day ka diya. Ay, isa di ay. Tago-tago pa ka diya. Murag na sakpan. Ay, karabay nila ako. Isa di ay. Tadak! Bukod. Nas, Papaji, tiguang na way bot. Dali, bisa gibulbix na. Huwag na po'y bot yun.